Sa buntaga ko, O Jesus, mag-awit kanimo. Tudloy ako pagampo kanimo, Ginoo. Manuy ang akong tiil, paglakaw sa dalan. Aron dili madalin asa agianan. Pangamataro na haguma sa imong ngalan. Makita nila nga ikaw sa sad mo tuman. Samahan mong Espiritu, manuhin na kami. Paglakaw sa imong dalan, buot mong palakdan. Ang basahon makita sa Isaias 40:7. Ang pagkapukan sa Babilonia. Ang Ginoo ingon, kanaog sa imong trono, o Babilonia, ug lingkod sa yuta. Kaniadto sama sa usa ka babayeng ulay, o gamhanang nga syudad, apan karon na nahanaw na ang imong kaputli, ug ulipon ka na. Pagkuha galingan o pagaling o kalanon, kuha ang imong pandong, ug hukasa ang imong bisti, ug lulhoa ang imong saya. Paglabang sa mga sapa, makita na ang imong lawas, ug maulawan ka. Wala ako'y sayluan sa akong pagpanimalos. Ang atong manunubos, ang Ginoo nga labing gamhanan, mao ang balaang Diyos Israel. Ang Ginoo ingon sa Babilonia, dingpod sa kangit-ngit o pagpakahilom, dili ka na tawgon nga rayna sa mga nasod. Nasuko ako sa akong katawhan, ug gisalikway ko na sila. Gitugyan ko sila sa imong kamot, apan wala mo sila kaluyi. Bisan gani ang mga tigulang, imong gidaog-daog, miingon ka, rayna ako hangtod sa hangtod. Bisi wala mo itanom sa imong kasing-kasing, kining mga butanga, niuna-una ang imong dangatan. Busa pamati karon ini, ikaw nga mahigugmaon sa kalipay, ug naglingkod nga masaligon, ug nag-ingon sa imong kaugalingon, nga wala nay sama kanimo kagamhanan, ug nagtuo ka nga dili ka mabiyuda, ni kawad-an sa imong mga anak. Apan may adlaw nga sa kalit, may tabo kanimo kining duha ka butang. Mamatay ang imong mga anak, ug mabiyuda ka, bisan pa sa imong mga salamangka, ug gamhanang mga lamat. Masaligon ka bisan sa imong pagkadautan, miingon ka, walay nakakita kanako.
Ang imong kaalam ug kahibalo mo'y nagpasalaag kanimo ug miingon ka sa imong kaugalingon. Ako ra ang Dios ug wala nay lain. Apan moabot kanimo ang kadautan ug dili ka makalikay niini. Mudangat kanimo ang katalagman ug dili ka makalingkawas niini. Ug sa kalit lamang moabot kanimo ang kalaglagan nga wala mo damha. Padayon sa imong mga paglamat-lamat ug sa mga salamangka nga imong gigamit sukad pa sa imong pagkabatanon. Basin pag molampos ka ug kahimo paglisang sa imong kaaway. Wala kay nahimo bisan pa sa daghang tambag. Paduula ang imong mga magtatambag ug paluwasa sila kanimo. Kadtong nagbantay sa mga timaan sa kalangitan ug nagtuon sa lihok sa kabituonan nga mutagna inigsubang sa bag-ong bulan. Kung unsa mahitabo kanimo, sama sila sa dagami nga lamyon sa kalayo, dili sila makaluwas sa ilang kaugalingon, kay kalayo kini nga mulamoy kanila. Mao kini ang mahitabo kanimo ug sa imong magtatambag. Biyaan kanila ug wala nay muluwas kanimo. Ang Ginoo nasayod sa umaabot. Pamatia kini katawhan sa Israel, mga kaliwat ni Huda nga nanumpa sa ngalan sa Ginoo ug nagsimba sa Dios sa Israel. Apan dili matinud-anon, miangkon kamo nga modupyo sa balaang syudad ug nagpabilin diha sa Dios sa Israel. Ang Ginoo nga labing gamhanan maoy iya ngalan. Ang Ginoo miingon sa Israel, ang mga butang nangagi gipahayag ko na sa karaang panahon. Gisulti ko kini ug sa kalit lamang gipahitabo ko kini. Tungod kay nasayod man ako nga gahi kamog ulo ug ang inyong liog ingon na katikig sa puthaw ug ang inyong agtang sama sa tumbaga. Gipahayag ko kini kaninyo sukad pa sa karaang panahon. Gipahibalo ko kini kaninyo sa wala pa kini mahitabo aron dili kamo makaingon. Ang among Dios mo'y naghimo niini. Ang among kinulit ug ang among tinunaw nga larawan maoy nagsugo niini. Karon nga nabati og nadungog na ninyo kining tanan, dili ba ninyo kini duhaton? Gikan karon ipabati ko kaninyo ang wala pagayod ninyo hibaw-i. Gibuhat sila karon dili sa dugay ng panahon. Sa wala pa kamo ikabati bahin kanila, busa kini kamo makaingon nga nasayod na kamo niini. Wala kamo makadungog ni masayod sukad sa karaang panahon. Wala kamo makabati kay nasayod ako nga magbudhi kamo ug sukad sa inyong pagkahimugso masupigan kamo. Tungod sa akong ngalan pugngan ko ang akong kasuko. Tungod sa akong dungog magpailog ako aron dili ko kamo puuhon. Giputli ko na kamo sama sa plata, isulayan ko na kamo diha sa hudlo sa pag-antos. Apan nasayran ko nga wala kamoy hinungdan. Tungod og alang kanako, buhaton ko gayud kini kay dili ako mutugot nga pasipad-an ang akong ngalan. Dili ko ihatag sa laing Dios ang akong himaya. Isaias 47:48. Ang mga maayo atong pagbuhaton sumala sa sugod ni Jesus. Pagatumanon ang iyang kabubuton kay siya anak sa atong Dios. Ang iyang sugutom manunta o magpadayon sa pagampo, kundi siya tuwa kita aron pagbuhat sa maayo. Ang agianan ko mangit-ngit kaayo, ang Diyos sa tanan na hibalo.
magampo kita sa atong magluluwas, aron man kita magaluwas. Ang iyang sugoto manunta, ug magpadayon sa pagampo. Kundi siya tuwa kita, aron pagbuhat sa maayo. Ang kasing-kasing ta, hinluan man niya ni Jesus nga ato nga abyan. Ang mga salata ginaantos niya tungod sa gugmang hilabihan. Ang iyang sugoto manunta, ug magpadayon sa pagampo. Kundi siya tuwa kita, aron pagbuhat sa maayo. Labing gamhanan ug makagagahom ng mga Dios, tag-iya ikaw sa mong kinabuhi, aniya kami nagapiko sa among mga tuhod, aron sa pagpasalamat kanimo sa imong pagkamayo kanamo sa paghatag ug gayon. Nga sa tibuok gabi nahidangat kami niining dapit sa sayong kabuntagon. Samtang kami amahan magasugod sa among inadlaw nga pinabuhi, una sa tanan manghinaot kami ang balang espiritu makiguban kanamo karon, aron kini mo'y maghatag og dugang kaligon sa among pagtuo. Panalangin ni kaming tanan, sugdon mo panimalay. Iway mo kami kanunay sa matang sa mga tentasyon ug disgrasya. Tigo na kami, bisan pa man sa daghang mga pagsulay sa mong mga kinabuhi, makabarog kami Ginoo nga maligon. Tabangi kami Ginoo, giyahi kami sa espiritu ug sa kamatuoran. Kay wala kami mahimo sa mong kagalingon amahan kun wala ikaw. Busa mo kining ipangayo diha kanimo kining tanan. Sa pinasahi Ginoo ako ampo nga sikin nga tuwa karon sa ospital nga anak. Tabangi siya Ginoo, hikapang iyahang kaluwasan Ginoo, labi na ang iyang tiyan. Hinautunta nga ikaw maghikap niini aron mawala na ang iyang giantos nga kasakit sa iyang kaluwasan. Luwasa siya Ginoo, nga hinautunta nga kuha na ang mga hangin gikan sa iyang kalawasan aron mahuwasan na siya sa iyang gibati uban sa iyang anak. Tabangi siya Ginoo, biyahe sa espiritu sa kamatuoran. Pasaylo siya sa iyang kalapasan nga nahimo sa unahan aron matiboy na kining tanan sa iyang kinabuhi. Tabangi siya amahan. Amahan mo anak as mga langit, taygo na imong ngalan. Maubot ka na mo mong ginharian. Ug matuman ang imong pagbuot dinhi sa iyo tamin sa langit. Ang kalanunan mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo nining mga adlaw. Ug pasaylo kami sa mga sala, sama sa pagpasaylo sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan luwasa kami sa kadautan. Kay imo ginharian ang gaw mo gimaya hangtod sa kanturan. Amen. Hear our prayer, O Lord. Hear our prayer, O Lord.
Praise the Lord. Good morning. Thank you, guys.